and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Diin sa laktod, mamonitor gid nato ang tanan niya mga kalihukan ug bisan unsa nga iyang buhaton. Labi na gyud sa iyang hilom nga pagpakibatok kanato. O kung sa iyang gibuhat, Senador Regina, nga nakaingon ka man nagigbatok siya nato karon. As usual, padayon ang iyang pag-explore sa organisasyon. May gibuhat ba siyang aksyon batok nato? Sa pagkakaroon, wa pa, Chief Devon. Apan ang iyang gihimo, ang iyang pagpanuki-duki, labot kanato. Mortal sin na kana para sa organisasyon. O kung sa iyang mahimo batok nato, may mahimo ba siya? Abog lang siya sa abog, Chief Devon. Kung muhimo manggid siyag mga lakang bato kanato, sama da siya nga naghikog. Ganong mga huwamag ka sa kong cellphone dog dyan? Wa kay Lord, pasahan ti ka. Wa, mo pawamas ako. Nye, may pati ko nimo. Wa mo unlod. Tanawa ra. Diretso laglakaw ay. Doda ko ding dodong janda. Murag kuan kaning dunay milagro gini siyang ginabuhat. Panidaan ko daw. Na-schedule na hinuon ko sa bangilang kasal ni Day Gislin. Karon na pod hinuon siyang magbinuang. Be, gani, be. Bidaw. Sundon gani, be. Panidaan ako. Nahibo nga akong alalay dire nga si Clinton, bro Chuck. Kung nga ang iyang unit mo ay akong gigamit sa pagpanawag. Naniguro lang ko bro dyan. Kay bisan kuruwa ka pa na matigdan nga may nagpaniid mo. Isupay gina sa maong pundo nga Lighters of the World. In short, gitawag kong LOW kung LOW. Monitoron gina. Yes, bro. Muna ako hisabtan. Kay pila na ka-computer unit nako ang naguba. O wa ko'y laing gidudahan nga hinungdan ini nga nung naguba to. Kanaray mong giingon nga law kung Lighters of the World. No, then ay ilang acronym. Yes bro. Nag-anticipate na lang ko bro. Kaya we siguro nga dugay nilang gi-wiretap ang imong landline or even ang imong cellphone unit. Unsa? Di na posible bro. Kaya na nila. Kay again and again, they controlled everything. Kay ilang tanan. O gini, ang ayan na tuktimatan. Hisabtan ka, bro. O salamat kaya sa imong pagpahinumdum nako. May i-remind pala ko, mas mayong maniguro ka sa pagpataod o closed circuit television sa Mumbai aron makamonitor sab ka kung may nagmonitor o nagpaniid ba diyan nimo. Oh, O gawa siyong personal laptop sa computers. Ang iyan lang nga na kay extra nga dili na mahag. May extra account ka nga mas unique. O lahi siyong personal account. O kinumdumi na karon ay ayaw yun pag-login sa mong any account sa social media kung mag-search ka by nila. Kay mamonitor ka yun nila. decide ko na bro. But salamat sa imong pagpahinumdum. Mas may maniguro to bro. Kay dili ordinaryo kaya itong kaway. Wa sila'y kilainan sa dili makita ang kaway. Kung invisible enemy. Dugay na ko nakasabutan na bro. But, don't worry. Katapusan na lang nila kong gamit sa unit ni Clinton. Mag-purchase ko laing duha ka phone nga magamit na to sa atong communication. Nice idea bro. By the way, what's the latest? Sa hilong bro, naginahinay kong recruit sa ako magkaubanan sa servisyo ng mga religious and conservatives ug may samang paglantaw na to.
nakasabot ni atong kahimtang karon. Salamat, bro. Sa imong mga labaw, may masaligan ka ta nila. Sita na mo. Saligan. Ambot na bro. Kung makasalig pagkata nila. Kung sa ibot may pasabot. Padayon na lang ang imong pag-research ini nila bro. Isairan mo raon niya kung anong nakaingon ko ni mo nini. O kung angay pagkumusalig nila nga naa sa gahong o dili pa. Bro. My God. Maudiay. Maudiay kinibuti pasabot ni Chuck. Nga rason nga nung dili siya mutap sa ilang mga kadakuan. Maudiay. Dong! Dong ako ihonghong ni mo, dong. Kung siya man ang gitrabaho ni Florencio dong siyan dinis balay. Naman na siya ikuan gi pangtaod nga mga tagas kayong wire. Nagpatawad kong CCTV din is bike, Linton. Mau pa! Uy! Nindota ko, dong. O siya din ng CCTV, dong. CCTV. Kung closer ka television. Sa laktod, mga kamera ron makamonitor ta sa tibuok palibot ng bay. Ug sa gawas mismo. Kanindota! TV! Sa ato pa, dong. Isalida ta, ana, dong. Si Katago na to, ana, dong. Mura tag artisanas Totoy Kidot. Naghanakaw niya na akong fans, no? Pastilan, gini mo, Clinton. Totoy Kidot. Ang gamit, ana, sultihan ta ka. Ang gamit, ana, in kaso nagdunay mga unusual nga mga panghitabo din sa ato ug sa gawas bay. Nya, kasabot ka. Aw! Kana di ay! Unsa ko di ay? Unsa gani ng unusual, dong? Ay, pastilan mo, Clinton. Sabat na lang rumahumanta. Mga jita, dong? Clinton! Salamat! Salamat ka ninyo. Salamat inyong tanan! Ay! Ay! Social distancing! Social distancing! Sulti mo, Hillary? Ay, giingnan ako ang mga tao nga migrate ninyo nga social distancing! Day, Gislin. Hello! Ano ka? Kosmiton ko ng bugan ni mo ron. Taka lang kag pasagad dahil are. Oh! Dili social distancing. Chat! Social discharging. Ay, doon na may mahitabong discharging kong gabi eh. Di ba dong dyan? Magstorya niya taro ninyo, ha, nagkabot sa bike, Clinton. Walay unay dong. Pastilan, hindi mo, Clinton. Ay, maogi na siya, day! Pulos lang yun ang iya mga binuang! Ah, uta. Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay. Congratulations, bro! Ayan! Gislin, congrats! Congratulations, Jen! Thank you! Thank you ninyo, Matt, Clavel. Thank Okay. you! Oy, Brumat, Clavel, salamat kayo, ha, thanks. Thank you, Matt. Thank you, Clavel. Okay. Anong karon mo, bro? Bitaw, Matt. Clav. Nay, si Clavel ay. Ato lang ta magpaday istorya sa resepsyon. Guys, ato ta ninyo mag-abot sa resepsyon. Lari. Dali na. Magkuyog ta. Pakals ta dayon. Kidort. Mga igsoon, sawa pa makailan ako, kon mo tanang mo sa kining gwapuha dire nga nagsaba-saba sa atubangan, magpailaday ako. Ako di ay si Father Edgar, pwedeng tawgo ko ninyong Father Ed. Bitaw, welcome din sa reception. O dili kita malimot, ha? Sama sa naandan, mag-physical distancing lang gihapon kita. Ug ayaw gyud hubuan na ninyong inyong mga maskara, bahalag mga una. Bitaw, tingalig mo tuo mo, ha? Di gyud mong kakaon. Bisan to dili kayo tadaghan karon nga may duyong sa kalipay sa tumaigsoon.
nga nagkahinikong baay o gihiusa sa Diyos ni adlaw. Paningwao nato nga mamahimo gihapon kini masadya o mabulukon para sa duruha. Abi ninyo, ubalibad yun unta ko ni Jan nga mamahimong MC din kay pari manggod ko. Pero si Jan dili magpabalibad. Mauning niya ako. Bitaw, di gyud makabalibad ko na ning duha kay suod na ko sila. Okay, unya kay humanaman ang kasal dito sa simbahan, nasayo namang gyud mo nga sunod sa kasal. Pareha sa gisinggit ni Clinton ganiya dito sa simbahan, pakals mato pa niya. Okay ra mo, ha? Ang magdili, okay, pakals sa guna. Dili ba? Bitaw, maong giawhag na ko ang tanan nga mga manindog una ta uban sa atong bag-ong kinasal nga si Mr. John Gregory ug si Mrs. Jocelyn Carlson alang sa atong pag-ampo para sa pagkaon ug para sa atong mga panghinaot para nila. O sige, barog na yun ka mo. Kay bisag magpadayon ang programa nga giandam sa mga kababayan ani ning mga okasyon, magpadayon po kita sa atong pagpangaon. Dili ba? Tando na yung maro madali. Kay gigutom na psot ko diri. Katong wa makadaog, wa makaputo silang regalo, ha? Musugot ra gid sila si John o Giselle o kwarta. Labi nag-blue yun ang kulor. Okay ra kayo. Oh my God! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!